na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan noong ako'y napalaban. Humihiling ng kaligtasan, ako iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Maayong buntag kanatong tanan. Amen. Andam na bata sa pagdaig sa atong buhi nga Dios karang adlaw. Amen no. So before nato daigo na Ginoo karong adlaw aray sa atas sa mga pag-ampo sa opening prayer ni Ate Racel. So atas pagpamarog mga kaigsuonan niya atong ibutang ang atong kasing-kasing ug huna-huna diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo ta. Labing gamahanan namo nga Dios na ining sayo sa kabuntagon amahan. Sa makausa o Dios, nagpasalamat kami amahan nga niya kami karon. Din ikaw ang Dios nagdala ka namo diri Ginoo nga safe and sound Ginoo. Salamat Lord sa imong paggiya sa matag-usa ka namo Lord, sa imong pagpanalangin sa matag-usa ka namo Lord Jesus, sa tibuok simana amahan. Ikaw ang Dios Ginoo nag-atiman. Kanunay minimo Lord Jesus, giubanan Lord Jesus. Kanunay minimo Ginoo, gi-safety Ginoo. Og Lord, aduna ka may nakita Lord Jesus sa kasing-kasing sa una-huna Lord Jesus, gikas lapalapa hangtod sa alimpulo. Aduna kami nakita nga dili makapahimuot nga na kanimo Lord Jesus. Among gipangayo kanimo amahan niining sayo sa kabuntagon nga ikaw ang Dios maghinglo Ginoo in the mighty name of Jesus sa matag-usa namo ka kinabuhi amahan. Kay diha Ginoo sa imong igdulungog Lord Jesus, dili ka Dios makadungog kung adunay babag diya sa imong igdulungog Lord Jesus. Pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong pangalan amahan, nga ikaw ang Dios naghatag kapasayloan sa matag-usa namo ka kinabuhi amahan. Lord Jesus, sa among pagsugod sa among panimbahon amahan, ikaw ang Dios magapanalangin Ginoo. Ug among i-welcome Ginoong Dios ang imong balang Espiritu Santo, ang imong presensya amahan nga maoy maglihok, maoy mag-uban kanamo Lord Jesus. Nga ikaw ang Dios Ginoo magakural nining maong upat ka suok nimong balay alampuanan Lord Jesus. Nga matag-usa kanamo Ginoo, makasinati Ginoo sa imong presensya amahan. Presensya Ginoo nga naghatag og kalinaw, kalipay, katagbawan sulod sa among kasing-kasing Ginoo. Nga malipayon kami amahan nga muday, malipayon kami amahan nga daygo namo Lord Jesus. Ikaw Ginoo nga provider sa tanan. Ikaw ang Dios magbubuhat sa tanan. Lord Jesus, among giampo kanimo amahan, bisan pa ang magwawali karon Lord Jesus, imong alagad amahan, ikaw o Dios magadihog kaniya.
Dihugi siya, O Dios, sa supernatural anointing of the Holy Spirit. Ang imong Holy Spirit, Ginoo, maoy manulti, Lord, diri ka namo, Lord Jesus. Maoy manulti, Ginoo, nga ang matag pulong, Ginoo, nga magagula sa iyang baba, amahan, gikan gayud kanimo, Ginoo. Nga kami, Ginoo, nga makadungog sa imong pulong. Lord, tabangi ang among kasing-kasing na madinawaton sa imong mga pulong nga imong gipaabot sa matag usa namo nining sayo sa kabuntagon. Ug bisan pa man, Ginoo, ang mo praise and worship, Ginoo, ang mo song lead, Ginoo, ikaw, O Dios, magpanalangin kaniya, Ama. Amo kang giila, Ginoong Dios, kung wala ka, wala gyud kami mahimo, Amahan. Bisan pa sa mga backup, Amahan, ikaw, O Dios, maghatag kanila kasing-kasing, Ginoo, nga madayigon nga na kanimo. Kasing-kasing, Ginoo, nga relax nga huna-huna, relax nga kasing-kasing nga walay laing gilitok sa ilang baba, Ginoo, kundi ikaw ang Dios mapataas, kundi ikaw ang Dios madayeg sa tibuok namong kinabuhi, Amahan. Bisan pa sa modumala sa tanang mga instrument, Ginoo, gikan sa drums, lead guitar, sa bass, sa piano, Ginoo, ikaw, O Dios, magpanalangin, Ginoo. Ikaw, O Dios, magagiya kanila, Amahan, nga dili sila mabalaka, mahadlok, Ginoo. Kay ikaw ang Dios, nining orasa, Ginoo, nga ikaw ang Dios, Ginoo, nga hatagan sa mga pagtugtog. Ikaw ang Dios hatagan sa mga pag-awit. Ikaw ang Dios daygon sa tibuok namong kinabuhi, Amahan. Kay ikaw ang Dios takos ug angayan mudawat sa among mga pagday, Ginoo, mga pagpasalamat, Ginoo Dios. Bisan pa, Ginoo, sa nagpaingon pa diri, Ginoo, ikaw, O Dios, magapanalangin, magatipig kanila, Lord Jesus. Kanunay nimo silang butangan, Lord God, ug kasing-kasing, Ginoo, nga malipayon, Lord God, nga moday ug musimba nga na kanimo, Amahan. Ug bisan pa, Ginoo, magiampo nga na kanimo ang nagdumala sa among nasod, Ginoo, hantod na sa pinakaubos, Lord Jesus. Imo usab silang i-bless, Amahan. Imo usab silang i-sustain, Ginoo, Lord, nga sa matag buhaton kanila, Amahan, sibo ug uyon diya sa imong kabubuton, Amahan. Ug Lord, labi na gyud to, Lord, nga wala pa gyud masayod sa imong kamatuoran, Amahan. Ikaw, O Dios, magagamit og mga magwawali, Ginoo, nga imong pulong, Lord Jesus, mukuyanap tibuok kalibutan, Lord Jesus. Tungod sa imong dakong gugma, Ginoo, gusto nimo, Lord, nga ang tanang mga katawhan nga imong gihigugma, Ginoo, masayod sa imong kamatuoran, Lord God, nga walay laing gitudlo sa pagkinabuhing matarong diya sa imong atubangan, O Dios. Ug bisan pa man, Ginoo, sa tanan, Ginoo, nga nagsimba karong oras sa Amahan, asa man silang dapita, duyog kanamo, bisan pa sa social media, Amahan, nagkig-uban sila kanamo, Ginoo, lagyo man silang dapit, Amahan. Ikaw usab, Ginoo, magpanalangin kanila. Ikaw, O Dios, Ginoo, maghatag nilang kusog, maghatag ka, Amahan, sa ilang gikinahanglan, Ginoo. Ikaw ang Dios na sayod, Amahan, sulod sa kasing-kasing sa tao kung unsay gipangayo diha kanimo. Ikaw usab mag-bless kanila, Lord God. Nakig-uban sila namo karon niining oras sa, Amahan, tungod kay ang among gialagaran o ang ilang gialagaran parihar nga Dios maulay lain kung dili si Ginoong Hesus. Mo'y hinungdan, Amahan, nga bisan layo kami sa usag-usa, Amahan, apan ang imong presensya, Amahan, anaa sa tanang dapit. Mabati usab nga to kanila, Lord God, ang imong presensya, ang imong panalangin, Ginoo, ang mga pinasahi nga pabor kanunay usab nilang madawat, Ginoo. Ikaw, O Dios, Ginoo, magpanalangin kanila sa matagsa-tagsa ka family, tuaman sila sa gawas sa nasod, naaman sila diri sa Cebu, lukop niining Luzon, Visayas, Mindanao, nga nagsunod sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ikaw, O Dios, mag-bless kanila, mag-sustain kanila, maghatag ka, Lord God, sa tanan nilang gikinahanglan, kaayuhan, kalipay, kalinaw,
mabatunan usab nga kanila Ginoo kay tungod walay lain among gialagaran, ikaw lamang Ginoong Dios nga mao'y tag-iya sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Bisan pa man Ginoo ang naa karon Lord Jesus sa mga hospitals, bisan pa ang mga nasilati o mga balatian, Lord, among gihangad gana kanimo Lord Jesus. Lord, nangandoy usab sila amahan, wala mami masayod kung kinsa sila amahan. Apan Lord, among gipangayo kana kanimo Lord God, nga niining oras sa Ginoo, ang imong milagro Ginoo kay dili mubo ang imong kamot Lord Jesus. Taas ang imong kamot Ginoo sa pagpandong Lord God sa adunay mga kaluyahon, masakiton. Lord, in the mighty name of Jesus, ikaw ang Diyos gamhanan Ginoo, nga bisan pa Ginoo nga karong adlaw Ginoo mahinumduman usab kanila Lord God, nga karong adlaw dili para sa tawo kun dili para kanimo o Dios, nga amo kang daygon, pasalamatan, pasidunggan sa tibuok namong kinabuhi Lord Jesus. Dalaygon ka mahan nga nagpanalangin sa tagsa-tagsa kanamo amahan. Salamat Ginoo, ug dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Kanimo lang ang pagpasidungog sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Maayong buntag mga kaigsunan ko sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nasayod ko nga kitang tanan andam na gyud nga mo dahil sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Og akong gihangyo ang matag usa nga katong nasa likod, pwede ra gyud mo sibog-sibog gamay diri sa tubangan. Kay ang nasa tubangan nala unang matagaag panalangin sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Pero kita tanan tagaan tagaanan gyud ta og kanang panalangin sa atong buhi nga Dios. Ang frontliners mo jud ni mauna. Hallelujah. Hallelujah. Ato ta sa atong pag-abi-abi sa matag usa nato kay kaigsuonan, atong ipakita ang atong matahom nga pahiyom, atong inon nga kumusta ka brad sis. Hallelujah. Atong abi-abi ho nato ang kaigsuonan. Payon nga naghiusa, mga anak sa Diyos nagkakasaya. Kamali payon sa imong panagwan, kamasan akong dayo sa kanunay. Ang hinaya kayo sa Diyos makalipay. Sa kong higala, kay labihan kayo na kong minhawa. Malungkay sa panahon na wala ta nakakita. O kumusta pagkaksa kong higala, kay labihan kayo na kong minhaya. Kung saragyon kita sa lawas ni Kristo. Kumusta pagkasa ko higala, kay labihan ngayon ako may nawa. Sa kadungay sa panahon na wala ta nakakita. O kumusta pagkasa ko higala, kay labihan ngayon ako may paya. Kung saragyon kita sa lawas ni Kristo. Jesus. Thank you, Lord, sa imong presensya. Salamat
sa imong pagkig-uban diri ka namo, Lord, ug ni ami magahalad sa among matag usa ka kinabuhi diha kanimo. Yes, Jesus. We praise you, Lord. Di ako magahalap, di ako sa pagawit kanimo, di ako magpaubos, maghatag himaya, kadungganan pagdayi. Di ako magahalap, di ako sa pagawit kanimo, di ako magpapaubos, maghatag himaya, kadungganan pagdayi. Diyos Espiritu, kung saan ka nako, Diyos Espiritu, muna ko saktang magahalad kanimo. Di ako magahalad, di ako sa pagawit kanimo, di ako magpapaubos, maghatag himaya, kadungganan pagdayi. Diyos Espiritu, Diyos Espiritu, kung saan ka nako, Diyos Espiritu, muna ko saktang magahalad kanimo. Diyos Espiritu, Diyos Espiritu, hallelujah, Lord, kung saan ka nako, Diyos Espiritu, muna ko saktang magahalad kanimo, saktang magahalad kanimo. Hallelujah, Lord. We praise you, Lord. We thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. We thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Thank you, Lord, sa imong presensya ug sa imong pakig-uban diri ka namo, Lord. Hallelujah. Atong palakpakan, atong buhi nga Dios, mga igsoon. Hallelujah. Yes, Jesus. Ug sa atong panagdaig diha sa atong buhi mga Dios, na ako'y basahon nga bersikulo diha sa Salmo 135 1 hangtod sa 3. Ang naguluhan kini og awit sa pagdaig. Nagingon ang pulo nga, dayga ang Ginoo
Dayga ang iyahang ngalan. Kamong mga alagad sa Ginoo. Ang tanang mga alagad sa Ginoo moingong amen. Hallelujah. Kamo nga nag-alagad diha sa balay sa Ginoo, diha sa templo sa atong buhi nga Dios. Dayga ang Ginoo kay maayo siya. Pag-awit kamo mga pagdaig sa iyang ngalan, kay siya maluluyon man. Amen. Hallelujah. Atong daygo ng atong buhi nga Dios mga igsoon. Atong gamiton atong kusog ang atong tibuok nga lawas sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Karon ang adlaw sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Atong ipakpak ang atong kabuti sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Yes, Jesus. Hallelujah. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba. Ibayaw ang atong kamot. Luksuhi mga igsoon. Lukso sayaw, musikit o paghugyaw. Tanghanan ng Diyos. Ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba. Ibayaw ang atong amor. Ulokso kita mga igsoon. Ulokso mo sayaw, musikit o kahugyaw. Palaan na laygon ang Diyos. Laygon ko ikaw, o Diyos na labing gamhanan. Matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausan.
pag-awit sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Atong gamiton o ang atong pagsayaw sa pagdaig sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Hallelujah. Yes, Jesus. Magmaya, magnipay sa ngalan niya. Kaya ko'y natong ayos, bumalik na. Andam na ba ka? Andam na pa sa pagbalik niya. Pagtingog sa trompeta mo sa kakita, magsayaw-sayaw! Magsayaw, sayaw, sayaw ka sa iyang presensya. Maglukso-lukso! Maglukso, lukso, lukso ka kay luwas na ta. Magdagan-dagan! Magdagan ka, musik ito, hallelujah. Na ikaw ako sa gingharian mag-umanta. Muabot ang panahon sa pagudyakan, mga igsoon! Sa pagudyaka, moabot ang panahon sa pagudyaka. Ang tanan ng tong problema biyaan na. Bulahan kung magmatinon-anon ka. Kaysa iyong pagpaling kamot, may ganti ka. Magsayaw-sayaw! Magsayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Maglukso, lukso, lukso ta kay luwas na ta. Magdagan-dagan! Magdagan, dagan, dagan ta. Musik ito, hallelujah. Na ikaw ako sa gingharian mag-umanta. Na ikaw ako, na ikaw ako sa gingharian mag-umanta. Hallelujah. Yes, Jesus. Kaming tanan, Lord, manag-uban diha sa imong gingharian. Hallelujah. We thank you, Father. Awitan ka na mo, Lord, sa imong pagkamaayo. Awitan ka na mo, Lord, sa imong pagkamatinud-anon sa imong kinabuhi, Lord. Thank you, Lord God. Kanunay mi nga magapangita sa imong presensya, Lord, tungod kay ikaw ang Dios. Kami makahatag nini ag wala na ilain pa. I thank you, Lord. Hallelujah. Ako nagapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang gipangandoy ko sa kinatibukan ning kasing-kasing ko. Ako nagapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang ipanganoy ko
Pagpangahon ka sa Espiritu sa kamatuoran, Lord. Ikaw lamang ang Diyos na bugtong dalampanan sa mamatag usa ka kinabuhi, Lord. Sa bisan unsang matang sa kalisod, ikaw ang Diyos nga mo'y mo pagaan sa mamatag usa ka kinabuhi, Lord. Sa bisan unsa nga sitwasyon, ikaw ang Diyos nga dalampanan sa imong mga katawhan, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Kasdanan ko o kasakitan man, kanimo Ginoo, magaduol ako, mga problema man ug mga pagsulay. Walay laing sangpiton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko nga pamagdion mo ako, ug andam ka sa pagsabnay kanako, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos kasagumay. Ang kalinaw akong mabatunan, diha sa imong giliran, pagkabutan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Hallelujah. Sa kalisdanan ko o kasakitan man, kanimo Ginoo, magaduol ako, mga problema man o mga pagsulay. Walay laing sa piton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko nga pamation mo ako, ug andam ka sa pagsabnay kanako, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos kasagumay.
Ikaw ang dalampanan ng mga Dios. Buutan ka sa matag usa ka namo, Lord God. We thank you, Lord, nga andam ka kanunay, mamati ka namo, Lord God. We thank you, Lord, sa imong dakong gugma diri ka namo, Lord. Nga anytime nga makatuod diha kanimo, bugtong kang dalampanan sa imong mga katawhan. Ikaw ang bugtong Dios nga mo'y magahatag o kalipay, kalinaw sa matagusan namo ka kinabuhi, Lord. We praise you, Lord, sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Hallelujah, Lord. Salamat kaayo, Lord, sa imong ang pagkamaayo. Ug dalaygon ka, ug daigon ka namo, Lord, hangtod sa kahangturan, hangtod nga mubalik kanining kalibutan, Lord. Wala milain nga simbahon, wala milaing Dios, kundi ikaw ug ikaw lamang. We thank you, Jesus. Ang tanang mga pagdahig, Lord, alang ug alang kanimo lamang. Ang tanang anak sa katawhan sa Dios magaingong. Amen. Amen. Napanalanginan ba ang tanan sa pulong sa awit nga makalangit? Amen, no? So, ari po ta sa sunod ang pagbasa sa scripture reading ni Brad Binji. Amen. Hello. May buntag ka ng tanan, ari sa pagpamarog, pag-agi, tawad sa itong buhay nga Diyos. Atong abrihan tong Bible dari sa Genesis, Kapitulo 39, versikulo 1 hangtod 6. Gipadala si Jose sa mga Ismaelita ngadto sa Ehipto ug gipalit siya ni Putipar, usa ka opisyal sa paraon ug kapitan sa mga gwardiya sa palasyo. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose ug nagmauswagon siya. Dito siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon. Nakita ni Putipar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo ug tungod niini nagmalampuson gayud si Jose sa tanan niyang gibuhat. Gikahimutan ni Putipar si Jose ug ang iyang mag-alagad kaniya busa, gihimo niyang piniyalan si Jose sa iyang balay ug sa tanan niyang kabtangan. Sukad niadto gipanalanginan sa Ginoo ang panimalay ni Putipar tungod kang Jose. Gipanalanginan sa Ginoo ang tanan nga diha sa iyang balay ug sa iyang kaumahan. Gipiyal ni Putipar kang Jose ang tanan ug wala na siya laing unahunaon gawas sa iyang pagkaon. Si Jose maayo, barog ug gwapo nga pagkatao, ang pulong sa Ginoo. Amen. So, arita sa testimony nga kabalutan nga ang kitang tanan adunay kadaugan, pero karon ang kadaugan ari ni Auntie LB. Ikaw ang imuha ang panahon. May buntag ka natong tanan. Ang ako din kadaugan kay nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan ko niya maayong panglawas uban sa akong pamilya nya naamamiloon diha nga di pa namo pamilya. Nagpasalamat ko sa Ginoo sa ilang kinabuhi kay gidasig gyud sila nga mosimba sa atong buhi nga Dios. Nya niaging Domingo wala di mi kasimba kay namay lakaw ang akong anak unya gidala po ko gidto sa Cebu. Unya wala gyud mi kasimba ato nya
na may live si Pastor, nagtanaw mi sa lives ni Pastor sa ang programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Nya nagpasalamat ko sa Ginoo kay paggikan dire abot syudad o pagpauli okay ra gyud ang among biyahe, wala gyud kakulian nya. Mapasalamaton ko sa Ginoo kay siya gyud atong masampit og unsay atong mga gikinihanglanon sa atong kinabuhi. Og maura to og mao to ang akong kadaugan diha sa atong buhi nga Dios. Nindot nga kadaugan, no? Nga, kaniya to, di karon kami. Joke lang. So, arito sa sunod, ang special number ni Brother Julius. Nga, giandam niyang special number. Paatong pakpakan ng Ginoo sa iyang kinabuhi. Hello. Punta sa igsoon sa Dios. Og salamat kayo sa Ginoo sa madagayaang panalangin sa matagusan nato ka kinabuhi. Og akong awitan ang atong buhing Dios og naguluhan kani nasaan na kaya ako. Ba to no? Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inatupad ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsa'y napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Isang tulad mo,
kailan may di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Hinakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko sa masamang gawa na hinanong ko. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan noong ako'y napalaman, humihiling ng kaligtasan, ako'y iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. At inibig mo ang isang katulad ko sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Praise God. Thank you, Lord. Lubog imaya alang lamang sa atong buhing Diyos. Salamat sa Ginoo sa iyahang special number. Ug arita sa pinakaimportanteng bahin ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga padagadadon sa iyang alagad Pastor Gideon. Salamat ta sa atong buhing nga Dios nga iyan usab kitang gihatagag higayon nga makahalad sa tanan atong kinabuhi sa espiritu, kalag ug lawas. Ang tibok natong pagkatao dili nato kalimtan kumpos ni sa tulo ka bahin. Ini mong tapad tulo ka bahin. Sa espiritu, sa kalag ug sa lawas. Ang espiritu mao na ang bahin sa ato ang lawas nga diin nakighiusa ang balang espiritu. Ingon si Apostol Pablo diha sa Roma, kung wala ko malimot, diha sa Roma kapitulo 8:16. So ako ning tan-awon 8 unya bersikulo 16. Ako rang chikapon. Okay, mao ni makigiusa ang maong espiritu kanang dako nga letter E. Espiritu refer na sa Holy Spirit. Duha ka klaseng espiritu diha, ang usa ang Holy Spirit. Unya ingon din ha, ang Holy Spirit makighiusa sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. So kaning bahin sa ato ang lawas nga maong espiritu, ang espiritu diha nagpuyo ang balang espiritu. Unya kanang kalag mauna ang atong desisyon, na diha ang ato ang will, ang atong kabuton, kanang pag-respond sa mga mensahe sa Dios, na diha ang atong pagbati, maunay kalag. Ang lawas mao ni ang gitawag temporaryo. Ang espiritu kalag dili na siya mamatay. Pero dunay gihisgutan dihang ikaduhang kamatayon mao ang linaw nga kalayo. Ang tibok natong lawas mga kaigsonan dili nato kalimtan, ang usa temporaryo pero kining duha
muatubang ni sa Ginoo ang espiritong kalag. Ang lawas magpabilin sama pod sa atong igsuon nga nakaron sa iyahang pag umangkon sa akong asawa, ang iyahang amahan sa iyang anak na aron sa malabuyo diin gihaya. So ang iyahang lawas dili madugay mobalik na sa abog. Pero ang ihang kalag ug ang espiritu ang ingon diha dautan og dili dautan moatubang gyud sa Dios. Aron hukman sumala sa atong mga binuhatan, dili sumala sa imong relihiyon. Mao na nga importante sa atong kinabuhi nga nag-alagad ta sa Dios nga ang atong mga binuhatan kanang tukma bitaw sumala sa gisulat sa balaang kasulatan, sumala gyud sa Biblia. Ang ato karong hisgutan nga mga pulog mensahe maghisgot ni sa pagdumala sa tanan nga niya nato. Ang tanan mayong magdumala nga sa mga butanga niya nato. Sa atong paggamit o pagdumala sa tanan nga butanga ni nato, ato ning gamiton sa paagi nga ablihan sa Dios ang iyang panalangin. Nindot kaayo ni nga maong mensahe tungod kay maghisgot ni sa mga saad sa Dios ug maghisgot ni kung unsaon nato paggamit ang tanang butang. Ang tanan moingon ang tanang butang. Diha sa libro sa Lucas kapitulo 16 onya Lucas kapitulo 16 versikulo 10. Hangtod ni sa versikulo 12. Kining tulo ka bersikulo ato ning hatagan og pagtagad og ato ning tinguhaon nga mao'y magpuyo sa atong kasing-kasing. Ingon dinhi, kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko og kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsay mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi? Og kun dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo? Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imuhang pagpanalangin sa matagusan namo kakinabuhi sa tanan nimo mga katawhan nga niya karon ug sa tanan nga imo mga katawhan nga among maigsuon nga naa karon sa ilahang lugar, na karon sa ilahang Pinoy-anan o sa ilahang trabahoan, diin nakigduyog diha sa among pagdaig kanimo ug paghalad sa kinatibuk-an namong kinabuhi alang kanimo. Bisan pa o Dios sa among pagpaminaw karon sa imong mga mensahe, pagkat-on ug pagbansay sa among kaugalingon sa pagkinabuhi ni ining mga butang nga imong giandam alang kanamo. Among gipangayo o Dios nga imo kaming sangkapan andamon, himoa nga walay makaulang makababag sa among pagkat-on ni ini. Ug tabangi kami sa pagkinabuhi ni ini samtang doon na pa'y panahon. Ug salamat amahan nga ang mga pulong dunay luna ug dunay dapit sa tagsa-tagsa namo kasing-kasing. Din mo'y among gamiton nga hinigiban ug mahimo kini nga maoy among gabayan sa among pag-inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi samtang kami naghulat sa imong saad. Nga si Ginoong Hesus nga among Ginoo mobalik aron kami kuhaon lalinon sa dapit nga wanay katapusan. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen og amen. Paggamit sa mga butang nga mag-ablig panalangin sa Dios. Kung maghisgot tag butang mga kaigsonan, ang gihisgotan dinhi butang. Ang tanan may mga butang. Nya ingon diha si Jesus nga kung dili ka kapialan sa mga butang nga dili imo, unsaon man pag-ingon nga angayan kang kapialan sa mga butang nga imo. Mamalandong kuno ta sa makadiyot unsa may mga butang nga ato. Kabalo ba mo mga kaigsonan samtang nagpuyo patas kalibutan, ang tanang mga butang dili ato hinulaman og pinialan lamang. Pero unsa may buot ipasabot ni Hesus nga
kung dili ka kapialan sa mga butang nga gikan sa uban, ingon siya dinhi, tan-awon kuno nato diha sa bersikulo 12, ug kun dili kamo kasaligan, dili kapialan o kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mohatag kaninyo sa mga butang nga inyo? Hello. Hinumdumi, mapabalay, mapatrabaho, mapasakyanan, mapanegosyo, kanang tanan gipiyal rana ni Lord. Anytime mawagtang na sa imong kinabuhi or ang imong kinabuhi mawagtang. Ibin ang atong kinabuhi. Kining butanga mga kaigsunan, tanang butang sa kalibutan, hinumdumi, dili na atoa. Tanan gipiyal. Na unsa may gipasabot ni Jesus nga kinsa may muhatag sa mga butang inyo? Sa inyong panghunahunat, unsa mang mga butang nga imuha? Na ba kay butang nga imuha? Kung imong lantawon oy. Tanawa, paminawa god. Paminawa ha, balikon nako. Ug kun dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo? Unsa may buot ipasabot ka ng butang nga inyo? Buot ipasabot na atay butang. Pero, dawatonon pa. Kinsa may muhatag sa butang nga inyo? Bitay pa, unsa may mga butang nga giila sa Ginoo nga toa. Nga kung imong lantawon, tanang butang sa kalibutan, bisan ang atong kinabuhi, dili atoa. Kini manggong mensahe mga kaigsoon kung imo lang taon logic man ni siya. Dunay laom nga kahulugan. Hinumdumi kung imong tan-aw ng Biblia wala tay butang atoa. Pero dinhi giklaro dunay butang nga inyo. Ako Unsa may mga butang ako Unsa may mga butang nga imo Di kinsa may naay abli kaayo ang huna-huna. Libog no? Moingon nga walay butang nga atoa gikan sa Ginoo niya naay butang day atoa. Di ba no? Unsa may mga butang nga atoa buti pasabot. Naong man gyud. Kung imong lantahon kinsa man ang mupiyal, ingon sa dinhi, ug kun dili kamo kasaligan sa mga butang, ikaduha na nako ning balik. O ikatulo na. Kinsa may muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo? Kabalo pa mo, kanang inyong butang, kanang butang nga ihahatag pa, maunang ganti sa imong gihimo. Maug yun na imuha. Timan kung unsay imong gibuhat, samtang gipialan ka sa tanang butang nga naa nimo karon, duna nay sukli, ug ang sukli mao na imuha. Dunay ganti ba? Kung nagtabang ka, unsa may gipakita nga ganti sa Dios kung nagtabang ka. Ang giingon diha, tabangan ka usab, mautoy imuha. Amen. Mautoy imuha mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kung dili ta kasaligan sa paggamit sa tanang butangan niya nato, kinsa may muhatag sa mga butanga inyo? Buti pasabot, kung dili ka kasaligan sa imong kinabuhi, sa tanang butangan nanimo, diha giklaro wa kay ganting madawat. Kay di ka kasaligan. Kay ang tinuod nga butang nga atoa, katong ganti nga iyang gisaad, mo nay buot ipasabot nga butang, nga kinsa may muhatag sa butang nga inyo, kanang butang nga inyo, kanang ganti. Amen ba? Amen? Si Jesus mo balik, magdala siya og ganti. Si Jesus mo balik, magdala siya og ibalo sumala sa imong gihimo. Kung di ka kasaligan sa imong paggamit sa mga butanga na nimo mga kaigsunan, kinsa may muhatag. Walay muhatag nimo ganti, walay muhatag nimo kung di ka kasaligan sa paggamit sa mga butanga na nimo. Sa maghisgot tag paggamit mga igsoon, in practical nga kinabuhi, dunay mga pisa-pisa nga mga pagpamalandong nga diin ako ang naangkon nga mga mensahe. Kung maghisgot tag butang, maghisgot ni responsibility. Responsibilidad sa matag usa. Kung mayroon ang responsibilidad sa matag usa,
magsugod na dihas pamilya. Amen ba? Dayong muadto na sa simbahan. Kay unsay imong nabatasan sa balay, mausad na imuhang dadon nga batasan diha sa simbahan, even dapat sa imong eskwelahan. Amen? Responsibilidad. Pisa-pisahon na to about responsibilidad. Ang tanong yung responsibilidad. Adunay responsibilidad ang matag membro sa balay. Amen ba? Kung di ka kasaligan sa pagbuhat sa imong responsibilidad, kinsa may mo ganti nimo. So walay mo hatag nimo sa mga butang dapat unta imuha. Kung di ka kasaligan sa paggamit sa imuhang panahon nga naa nimo. Responsibilidad sa matag membro sa Pinoyanan o na ba ang amahan. Okay, ang amahan. Ang amahan, naghimo ba sa iyang responsibilidad alang sa iyang mga anak? Unsa may responsibilidad yun number 1 sa amahan ngadto sa iyang mga anak. Nga maoy mag-abli kaniya sa mga butang nga iyaha. Hinumdumi, dili gantihan ang amahan sumala sa gibuhat sa inahan. Timan giklaro sa Biblia nga ang ganti dawaton sa tagtas-tagsa sumala sa iyang nahimo. Kung ikaw nga amahan nihimo ka sa imuhang responsibilidad, ingon nga amahan, gantihan ka. Amen ba? Unsa may tinuod nga responsibilidad na minaw ato mga kaigsunan sa nagalaing mga lugar, even sa nagalaing karon nga mga nasod. Ang amahan, ang responsibilidad sa amahan, dadon ang iyang anak sa pag-alagad niya sa Dios. Number 1 nga responsibilidad sa amahan, tudluan niya ang iyang anak sa pag-alagad sa Dios, dili sa pagbisyo sa kalibutan. Kay kun ang amahan dili ka antigong mo gamit o dili mo buhat sa iyang responsibilidad, kinsa may muhatag niya sa butang nga iya unta? Wala. Nasabtan? Amen. Walay madawat nga ganti ang usa ka amahan kung dili niya unahon o dili niya ampingan o tutukan o buhaton ang iyang responsibilidad. Biblikal nga pamaagi mga kaigsunan sa Deuteronomio Kapitulo 6, magsugod na sa versikulo 6, diha sa Proverbs or panultihon usab, ang amahan unang magtutudlo sa mga anak. The first pastor, the first teacher, ang unang magsasangyaw, ang unang magwawali, dapat responsibilidad sa amahan ngadto sa iyang anak ang pagtudlo sa pulong sa Dios. Mao bitaw nang kung ang amahan dili mabuhat sa iyang pagkaamahan ang iyang responsibilidad, kinsa may mangako, kinsa may dunay ikaduhang na ay katungod sa pagbuhat sa papel sa iyang pagkaamahan. Inahan? No. Ninong. Di ba pakigsaan nas ninong? Kinsa man tong naunay mga kinugos. Isa kunong kamot, isang tiil. Nalimot na mo sa inyong responsibilidad. How about mamatay ang amahan? Hindi ikaw nga ninong buhi pa. Responsibilidad di mo nga nangamahan ka. Kumusta naman? Nga imong dadon ang imuhang inanak diha sa pag-alagad sa Dios. That is one of responsibilidad sa imong pagpangalagad sa Dios. Kay ingon ang atong Ginoong Hesus, kinsay dili kasaligan sa mga butang, kinsa may muhatag sa butang nga inyo. Di ba sa pag-dedicate na ay amahan, ako mo didikit ko, kinahanglan na agyon ng papa, na agyon ng mama. Si Jesus nga gihalad, dili si Maria ang naghalad lang, kundi si Joseph. Si Joseph ug si Maria nagdala sa ilang anak nga mao si Jesus, gihalad dito sa templo ug dito do na sila pakigsaan. Even ikaw nga amahan ug nangamahan, kinsa may nangamahan? Ninong. Okay. Di isa kunong kamot katong dunay mga kinugos eh. Ang uban walay kinugos, wala mo mga mahan.
Ayaw mo kabalaka, layo pang Disyembre. Dili regalo ang kanabitawng kasagaran man God. Naghisgot man God ng responsibilidad. Ang Ginoo naghatag ka na kog mensahe sa paghinumdom. Responsibilidad nato atong balay, pero hinumdumi do na tay pakigsaad diha sa presensya sa Dios ang atong mga inanak. Amen. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo? Mga ginikanan, ayaw mo kalimot sa balaod sa Ginoo. Diha sa Deuteronomio kapitulo 6, versikulo 5, 6 hangtod sa 7. Ayaw ka mo kalimot sa balaod sa Ginoo. Kinahanglan tipigan na ninyo sa inyong kasing-kasing. Higugma ana. Ug itudlo na kanunay sa inyong mga anak. Yes, number 1, atong yung Pinoyanan. Amen ba? Atong mga anak. So, responsibilidad sa amahan, ang pagtudlo gyud sa anak. Sa ako nang gikaingon, the first teacher, ang unang magtutudlo sa imong anak, ikaw nga amahan. Mga ulitaw, paminaw mo ani. Ayaw mo pagtuo, nga di mo mahimong amahan. Kay talag sara kaayo nga dunay tao nga gigasahan sa pagkaulitaw. Ang responsibilidad sa mga amahan, tudluan ang anak sa pag-alagad sa Ginoo. Tudluan sa pulong sa Dios. Amen? Manang ang amahan, ang inahan, magpatudlo, unsaon pagtudlo sa mga anak. Ibin gani ang atong gobyerno, doon na sila yung mga seminar sa mga ginikanan. Ibin ang amahan o ang inahan, before sila mahimong ginikanan, before sila mahimong kaslon, dili sila kaslon kung dili sila seminaron. Pero daghan karong nahimong amahan, wa gani gyud kaagig seminar. Munang wala sila kabalo kung unsay number 1 nga responsibilidad, ingon nga amahan. Mausab ang inahan. Daghan karon nga nahimong inahan nga wala sila masayod sa papel sa pagkainahan. Unsay number 1 og tinuod nga responsibilidad, isip inahan. Hinumdumi, kung kasaligan ka sa imuhang papel, ingon ang Dios, kasaligan usab kas dagkong papel. Kung maghisgot ka mga kaigsunan sa about butang, dili lang na sa kwarta ang hisgutan. Tanang butang nga naa nimo, pwede nang i-multiply ni Lord. Pwede nang i-times 2, i-times 3, ngadto na pila ka times. Kung ikaw kasaligan sa paggamit niini, samtang doon na pa'y panahon. Kung maghisgot ta og sunod nga gipakita diha responsibilidad mga kaigsunan, dili lang sa butang, lakip sa oras. Arita sa gitawag praktikal nga mga butang nga gikinahanglan natong tutukan mga kaigsunan kus Ginoo, kanang inadlaw-adlaw nato nga kana bitawng nagamit. Moingon tang inadlaw-adlaw, unsa may pinaka-praktikal nga gikinahanglan natong tutukan sa adlaw-adlaw nato, matag-usa nato diha sa atong Pinoyanan. Moingon ganito ang matag-usa, papa, mama, mga anak. Amen ba? Matag-usa nga naa sa inyong balay. Adlaw-adlaw nga ato ang doon na tayo gitawag kaakuhan, responsibilidad nga mahimot ang kasiligan at ubangan sa Dios kanang time. Ang tanami yung time. Dapat dili nato kalimtan doon na tayo time sa pagampo. Bisan og pila lang ka mga pulong, importante ka na singkasing. Doon na kay time nga magampo ka nga kamo ug ang imong pamilya, pero doon na kay time nga magampo ka nang ikaw ra usa. Pero sa akong nakita, kabalo ba mo kanang magampo nga ikaw ra usa? Kanang ikaw ra ug ang Dios ba? Kinsay nakasuhay ana? Kanang ikaw ug ang Dios ra gyud. Makapagusto ka sa imong gibati. Kanang makapagawas ka sa tanan nimong pagbati ngadto ni Lord.
Sa panahon nga doon na kay kabugaton, sa panahon nga doon na kay kanang pagmaya, kalipay, tanan nga klase nga pagbati, nga naa sa tagsatag sa nato kasing-kasing. Kung ikaw ug ang Dios lang makapagusto ka sa paghatag ni ini ngadto kaniya. O niya, uban sa mga pulong sa Ginoo. Kabalo ba mo, kung imong tan-awon, gagmay ra na siya alang sa tao, pero alang sa Dios bililhon kay na siya. Nganong gagmay lang na kayo alang sa tao? Kay kung imong lang taon, sa imo lang kinabuhi mga kaigsunan, pila lang ka mga tao siguro nga nahimong importante alang kanila ang prayer. Tinuod na. Daghang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan, pero kung imo na siyang tun-an, may nalag 19% sa Kristohanon sa kalibutan na himong tinuod nga mga prayer warrior. Ibin diri sa simbahan. Diri sa simbahan. Pila man ta kabuok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Walay labot sa mga bata, nya pras diri. Nya ibutang nang nato og 30 ka pinta. Kanang 30 ka pin. Nindot kaayo ganang 30 ka pin kung 30 ka pinta nga matinud-anon sa pagampo. Kanos ama na natusogdan kanang wa nay panahon? Dapat karon pa nanatay panahon. Atong hinumduman ang matagusan nato, doon na tayo gitawag ang tanay may responsibilidad. Responsibilidad adlaw-adlaw nato paggamit sa atong kaugalingon. Dili nato kalimtan ang pagampo, ang pagbasa, ang pagtuon sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Unya ato hinumduman kanang gagmay nga mga serbisyo diha sa atong balay ngadto na atong simbahan. Ang inahan, ang amahan, ang anak, kanang ginagmay nga mga sugo. Actually, kanang sugo mga kaigsunan, kung imong lantawon, dili na siya adlaw-adlaw nimong dapat madunggan. Kay sa atong balay o sa ato ang simbahan, kanang sugo, dili na siya mag-usab-usab. Naabay sugo nga mag-usab-usab? Wala. Example, sugo nimo sa imong mama, ganinang buntag, pagkaugma, maurag yapon ng suguan. Pagkasunod adlaw, maurag yapon ng suguan. Like example, ang mama o ang papa, may sugo sa ihang anak, pangumpay. Di sa practical. Ganina, gisugo, pangumpay. Pagkaugma, maurag yapong suguan. Pagkasunod adlaw, maurag pong suguan. Dili na dapat mistil pagkang maghulat og sugo. Kung nakatuna nimo unsa kabililhon ang time nga naa nimo karon, dili na mistil di nimong hulaton nga do na kay madunggan nga sugo. Kay karon ug hangtod sa laing adlaw, laing simana, laing bulan, laing tuig kanang sugua maura. Nganong kinahanglan man nimong dili ka maghulat? Ngano man? Actually, kung magbalik-balik bitaw mo na makapaluya, usanas nakapa kawat sa time. Nya kung dili ka kasaligan ana, kinsay mo piyal sa butang nga imo. Amen? Okay, arita sa simbahan. Sa simbahan doon na tayo nakatunan nga sugo. Unsa may nakatunan natong sugo? Hello. Number 1, higugma ang Dios. Unya ang paghigugma nato sa Dios, dili lang sa usa ka bahin sa atong kinabuhi. Higugmaa ang Dios sa tibuok mong huna-huna, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog. Ang gipakita diha ni Jesus Christ diha sa Mateo kapitulo 22, sugod og 37 man siguro na. Mateo 22
22. Ingon dinhi sa 37. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Sa tibuok mong kalag. Tanang pagbati. Kumiyutang kalag mga kaigsunan, na diha tanang emosyon. Tanan nga, ang ato bitaw kasing-kasing mga kaigsunan, kana mo paggawas bitaw ni pagbati, dili na to kalimtan ang Dios. Unsa may mga pagbati sa atong kasing-kasing? Kanang tumang kalipay, kaguol, kanang kasakit. Sa panahon nga aduna tay pagbati nga kasakit, sa panahon nga aduna tay pagbati nga kanang kaguol, sa panahon nga mubati ka og grabing kamingaw, hinumdumi usara ang solusyon. Ang pagdangop ni Lord. Muna niingon diha sa kanta, dalampanan ka. Ayaw kalimti ang mga awit. Doon na mga mensahe nga nagtudlo ang Dios, nagpahinumdum ang Dios sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi. Yes, doon na mga panahon, mga kaigsunan, mag-uol ka. Labi na kung doon na kay mga kaila, pamilya, o kaha mahal nimo sa kinabuhi nga nagkalisod, o kaha katabanganan, o kaha ningbalik sa kalibutan, ningbalik sa yuta, mabugatan ka. Karon mga panahon na mga kaigsunan, moingon ko nga daghan kayong tabanganan sa gihulngan, tabanganan. Ang atong igsuon dito sa hospital ron sa Chongwa, tabanganan. Nya ato pong igsuon diha ron sa Malabuyok nga gihaya, tabanganan. Daghan kayong tabanganan. Kung doon na kay tinuod nga gugma, doon na kay tinuod nga pagbati, mabugatan ka. Doon ay mga panahon nga gusto nimong buhaton apan dili nimo kaya, mabugatan ka. Pero ang solusyon, dangop sa Dios. Amen? Nya gawas lang ni ana, doon ay tagsa-tagsa nato kabahin sa kinabuhi, di inabugatan ang atong kasing-kasing. Sometimes ang asawa mabugatan sa bana. Ang bana mabugatan sa asawa. Sometimes ang ginikanan mabugatan sa mga anak. Wa puta masayod nga ang mga anak nabugatan sa atong pagkaginikanan. Grabe ra ka istrikto. Nya kulang og pagtudlo. Grabe ang disiplina, pero kulang ang paggiya. Sometimes in ana ang sitwasyon sa mga ginikanan. Grabe nga makadisiplina, grabe nga kanabitang makadisiplina, pero kulang ang paggiya. Lack of time sa pagtudlo. Lack of time sa pag-agak, sa pagdumala aron sila makakaton unta sa Biblia. Kabalo ba mo kita mga ginikanan kung tinuod ang seryoso nga mutudlo sa atong mga anak mahitungod sa pulong sa Dios, mag-abli kinig panalangin, dili lang natong mga ginikanan kun dili nila. Nan ikaw ug ako nga nahimong Kristohano, nasayod niini, kanus ama nimo buhaton, kanus ama nimo himuon o kanus ama nimo agakon ang aimong mga anak sa pulong sa Dios nga magdala sa tinuod nilang kahamugaway. Kay si Jesus mianhi dili aron maglisod-lisod ang imong mga anak, kundi ang atong mga anak mahimong magmadagayaon sa tanang mga butang, abundantly, dili kabsan. Amen. Ang atong mga anak taas kay silag chance sa mga saad sa Dios. Pero nag-agad na sa imong pagkaamahan, nag-agad na sa imong pagkainahan. Ayog sugot nga moabot sa imong mga anak sunod nga mga panahon nga wa pagani sweldo, hurot na. Wa pagani ang sweldo, hurot na. Nganuman lack of blessing. Kung lack gani of blessing mga kaigsunan inani ang mahitabo. Wa pagani Sabado tigsweldohanay, ang imong dawatanon hurot na. Buti pasabot mo dawat na lang kag sweldo para ibayad. Nakuha ninyo? Pero kung abundant gani ang imong anak, madagayaon gani ang imong anak, inigsweldo di na ka maghuna-huna. Nganuman,
ang imong sweldo sa laing pag yung simana, sa laing pag yung simana, wa pa mahurot. Pero kanus man mahitabo. Kanus anak magsugod. Kung ang amahan o inahan naa kanunay sa pagtudlo sa ilang anak sa pulong sa Dios. Ang pagtahod o pagsunod, walay makalabaw niining pamaagi aron ang panalangin sa Dios ablihan. Hinumdumi, maghisgot ganitag buhat o kanang butangan na nato karon, dapat ato nang gamiton sa paagi nga maabli ang panalangin ni Lord. Ayaw tuguti nga gamiton nimo ang mga butangan nimo naa nimo karon, naa nato karon, gamiton nato sa pagsirado hinuon sa blessing nga giandam ni Lord. Ang imong mga anak taas kay na siya og mga damgo. Taas ang atong mga anak. Siguro maingon ta nga lisod kayo ang pagtudlo sa akong mga anak. Dad-a diri sa simbahan. Kinahanglan ikaw nga mama, ikaw nga papa, musuporta sa tanan nga nagtudlo sa simbahan. Labi na gyud sa mga anak. Di magpatudlo ta. Amen ba? Munang natay mga training. The first training, himo antang discipleship. Kadili ta ka disciple sa uban, especially sa atong anak, kung dili ta mahimong disciple sumusunod ni Jesus Christ. Di ta kakaton ang word disciples. Amen? Wala man tay itudlo kung wa tay nakatunan. Hinumdumi, naa tay nakatunan tungod kay dunay nagtudlo. Amen? Ang pagtahod mo'y pinaka-importante sa tanan. Ingon diha sa Deuteronomio mga igsoon. Deuteronomio, moingon ko nga ang pagtahod usa sa gyud sa number 1 o pamaagi nga mag-abli sa panalangin sa Ginoo. Deuteronomio 28 versikulo 1. Okay. Ingon dinhi kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag kaninyo niining adlaw, himuon kamo nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Ang pulong pagtahod usa sa butang nga bililhon kayo. Dapat kay maunay number 1 nga makapaabli sa panalangin. Og dili lang usa ka klaseng panalangin, tanang panalangin. Dili lang sa butang material, kundi espiritual nga butang. Na kay kalipay, na kay kalinaw. Pero mauni kung tahuro na to ang Dios. Time pa ato ning klarohon. Tanan bang mga amahan o mga inahan gitahod ang Dios? Tanan bang tao nga nagtuo sa Dios nga amahan o inahan nagtahod sa Dios? Mga igsoon, ang word pagtahod, nagtrabaho kas imong responsibilidad. Kayo humiingon tang, yes pastor, nagtahod ko. Tinuod ba nga naglihok tas atong responsibilidad? Gidala ba nato ang anak sa simbahan? Gitudluan ba nato atong anak sa pulong sa Dios? Kay kung gitudluan nato ang atong mga anak sa pag-alagad sa Dios, hinumdumi, ablihan sa Dios ang tanang panalangin. Amen. Naay amahan, naay inahan, mutudlo sa ilang mga anak, pero dunay gipakita sa Biblia, dili tanang anak mutahod sa amahan. Naay ihemplo nga gipakita ang Ginoo, gibilin sa Ginoo diha sa Biblia. Palihog kog buyag sa mga bata dong. Didto palihog kog kanang kuha sa kanang kuan kay sa kanang dibunal-bunal ba. Nya nindot kay ta mag-training unya ta og kanang sa disciple pag makahuman na mo ana inig panimbaho nato diri na ay mulid sa mga bata. Nya while na naata sa pagwali, maabot unya na nga sit up sa atong pagsimba. Na ay mulid sa mga bata, na ay tigbantay, tigmonitor sa mga bata.
Pero ato gyud kita mga ginikanan kabalo mo, responsibilidad ato atong mga anak dad-o nato sud sa simbahan. Wala mo malimot sa giwali ni pastorhan. Sa iyang simbahan, walay bata diha nga walay disiplina. Nganuman, nagsugod na inahan og mama. Papa og papa. Mama og papa. Gagmay pa kay na mga bata pero managlingkod na dadi sa salog. Kaya ang ilang simbahan, mura siya og carpet ba? Carpet na tanan. Magtinail na sila tanan kay carpet man. Like ani bitaw, mo na ilang simbahan. Grabe na ka nindot niya kung moingon ang uban, mura na sila nas langit, dool na kay langit. Grabe ka nindota ang simbahan. Tulo na kanda na ang iyang simbahan. Grabe ra gyud na siya ka istrikto. Kanang sirado gyud na iyang gate alas 9 na. Walay makasulod, walay makagawas. Kung naa nakasud sa simbahan. Nya mga anak diha gagmay pa. Nganong nahimo na nila? Tungod kay nagsugot nas mga mama. Amen? So tinguhaon sad nato, dili man nato diha-diha dayon mabuhat. Dili pod nato himuon natong babag ang atong mga anak. Nga tungod man sa mga anak di nako kasimba. Kaya ngano man disturbo kayo no. Ganus ama nimo tun-an ang imong kaugalingon diha sa pag-obey, pagsunod sa Ginoo. Hinumdumi pagmutahod ta ni Lord. Pag musunod ta mutahod ta sa Ginoo. Tanang panalangin ingon siya. Unsay giingon sa saad sa Ginoo? Ingon siya, kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Kanang word pagtahod, dili lang pag iyong pagtando, o kanang pagtahod, dili na pag-angkon lang. Nga maingong tang, yes, gitahod na ako. Ang pulong pagtahod, mga kaigsonan, number 1, gituman na to ang sugo sa Dios sa tagsa-tagsa na to kakinabuhi. Ang amahan, doon ay sugo ang Diyos sa amahan. Doon ay sugo ang Diyos sa inahan. Doon ay sugo ang Diyos sa ginikanan. Doon ay sugo ang Diyos sa mga anak. Doon ay sugo ang Diyos sa mga nangamahan, sa mga nanginahan. Unsa man ang nanginahan o nangamahan? Mga ninong o ninang. Sa ganitong kamot, katong na ay mga kinugos. Mangumusta ko nun tas atong mga kinugos. Bisag ka na lang naadiri. No? Di ba, nindot kaayo, kabantay mo kanang na ay mukugos ka, nya kugos ka dire, kay nangamahan lagi kuno, nya makigsaad, di ba naapay isa-isa? Naapay isa-isa kanang pakigsaad, nga kung dili gani mabuhat sa amahan, sa inahan, ako dunay katungod sa pagbuhat, sa papel, inana bitaw, na ay pakigsaad. Nya pagkahuman ang anak nga ihalad nga tos Ginoo, ihatag dayon sa mga mukugos katong inaon og sanay taw inaon man na no, ninang og ninong sa mga inaon siguro tawagan. Lalo nga yung Bisaya, ninang ninong akugos pud ta gamay pa nya inig ka dagko-dagko na mag elementary hatag-hatag taon og pinaskuhan inig ka Disyembre kay ninong lagi. Nya katong panalangin actually kung dili ka mohatag og giana, katong panalangin nga imuhang gihatag mautoy mo angin niya. Ang tinuod nga blessing nga pwede nimong ihatag sa imong mga anak ug sa imong inanak mao ang pulong ni Lord. Nasakpan? Kabalo ba ka? Kung muhatag kag kwarta, muhatag kag salapi, muhatag kag kabtangan, mahayopan, yuta, pero wala ka muhatag sa pulong ni Lord, posibilidad mautoy mo angin nila. Daghan kang kinabuhi na wagtang tungod sa butang. Nganuman, giawayan ang butang. Nganuman, dili pulong sa Ginoo ang gihatag. Nakuha ninyo? Mao bitaw nang the first gyud nga tudlo sa Ginoo. Kung gihigugma nimo ang Dios, tumana ang iyahang sugo. Tumana ang iyahang mga pamaagi. Ang pamaagi ug sugo wala ililong ni Lord. Kanunay gibalik-balik. So kanus ama nato na buhaton samtang do napay panahon. Karon nga makahimo pa ta
kuhaton nato ang atong responsibilidad para i-bless ta og ang atong mga anak. Hinumduman, mga butang nga pwede natong gamiton karon, gamiton sa paagi nga ablihan sa Ginoo ang panalangin. Usag yun nga akong ikahatag, ikadasig ninyo mga kaigsunan. Thank you, Bes. Limot ko da. Usag yun nga akong dasig, ikabili ninyo, ihatag ninyo, nining taknaa, inaani ni. Ikaw nga amahan, ikaw nga inahan, responsibilidad nimo ang pagmatuto sa imong mga anak sa pulong ni Lord. Nya kanang bata pa, di pa kay kadungog, sama sa bata ni Kuan, Lance, ni Flor. Di pa to na sila makadungog, pero i-train na sila. Di pa kay sila kasabot, makadungog naman na. Di pa sila kay kasabot, pero i-train na mo sila kanta. Sige patukar og kanta nga para sa Ginoo. Ayaw padungga sila anang mga kanta nga kalibutanon. Abot siki, arikikiki, abot sikiri, tika koilo. Ayaw sila padunggaan na. Amahan ka, inahan ka. Yang ipadungga nimo ang mga imong anak sa mga worldly songs. Dili blessing ang giablihan, tunglo. Mo nang bisan saon nila kogi, naa sila'y kwarta, mawala ra. Amen? Kung naa sila'y sweldo, for example, makahuman sila eskwela, naa sila'y sweldo, kabalo ba mo ang anak nga layo kay sa panalangin sa Ginoo? Dili kayo ka makabenepisyo sa ilahang sweldo. Daghan karon kayong mga amahan, inahan, nga dunay kanang prayer, nga maingon sila nga, basog untag mo padala, basog untag mo hatag, pero inig uli, kulang pa, maupay mangayo. Ay, daghan karong mga anak, nga di kahatag sa ilang mama, di kahatag sa ilang papa. Nya mo na yung mga taong gipanalanginan, dili oy. Mga tao nga sirados panalangin sa Ginoo. Ngano man? Kay wala sila pugsi sa pulong ni Lord. Munang moingon ko, ang imong anak karon nga nagtubo diha sa simbahan, nagtubo sa pulong sa Ginoo, moingon ko, dako kay kag paglaom nga mauna sila'y gamiton para i-bless ka ni Lord. Amen. Ako malipay ko nga magtan-aw sa mga ginikanan nga ang ilang mga anak nahimong taytayan sa panalangin ni Lord ug sila gitabangan. Dili pa uli ang tanan. Inay mong tapad, dili pa uli ang tanan. Ikaw nga amahan, ikaw nga inahan, kita mga ginikanan inanin eh. Gusto ka nga ang imong anak mahimong pulahan, dad-a sila ni Lord. Usa ka pamilya nga, ako nakitaan sa Biblia nga, grabe sila kalisod. Pero bisan sa kalisod, wala ilayo sa ginikanan ang ilang anak diha sa presensya ni Lord. Kana si Jacob. Gikan king Abraham, Isaac, ngadto na kang Jacob. Si Jacob, doon na siya ang mga asawa, kaya sa ilang panahon, doon na yung mga asawa ang lalaki. Ang asawa niya, si Raquel o si Leah. Nya, ang mga katabang ni Raquel o ni Leah, nahimo pag yung asawa ni Jacob. O naa siya'y anak, 12 ka mga anak. Og na mao nay nahimong 12 tribes sa mga Israelita. Sumala sa kasaysayan sa Biblia. Si Jacob mga kaigsunan, kung asa siya naagad ang iyang mga anak, iyang gitudluan ang iyang mga anak sa pulong sa Dios. Pero kung bisan sa gitudluan niya ang iyang mga anak, doon na gyud mga anak nga wala mo submitar sa Ginoo. Apan dunay anak nga misabitar kinsa si Jose. Si Jose nga mahadlokon sa Ginoo, wala pasagdi sa Ginoo bisan sa iyang sitwasyon. Nakaagisag mga pagsulay. Gitabangan siya sa iyang mga igsuon. Gitabangan siya og kanang bugal-bugal. Gitabangan siya og kanang dagmal hangtod nga gibaligya siya ngadto sa Ehipto. Pag abot sa Ehipto,
si Jose nagsugod og 0. Walay bisan usa nga iha. Pero sa diha nga nag-uban kanunay ang Dios niya, ang balay nga iyang gitrabahuan nakakita nga angay siyang kasaligan. So wala mabalaka, wala nay butang nga gikabalaka ni Potipar diin si Jose nagpuyo. Og kabalo ba mo inani ni kung ang imong anak gipanalanginan o giubanan sa Dios, bisan asa na siya magtrabaho, kanang iyang trabaho, kanang iyang gitrabahuan, i-bless na ni Lord. Amen. Amen. Timanin ni ha, kung ang imong anak giubanan sa Ginoo, bisan asa siya magtrabaho, kung manarbaho na siya, magnegosyo na siya, i-bless gyud sa Ginoo ang tag-iya sa iyang trabaho. Munang naay mga anak, kabantay mo nga, naay mga anak nga ang inig panarbaho nila, ang mga amo nila, inig uli sa ilang mga trabahante, inig uli sa mga anak, magpadala ang ilang amo og daghan kaayong mga regalo. Muingon dayon ang ilang amo, kani dong, kaniday, kani para nis imong mama, para nis imuhang papa, para nis imuhang mga igsuon. Kabantay mo, gipanalanginan biya ta sa Ginoo. Kabantay mo, gigamit sa Ginoo ang dili kay nato kaila nga nahimong kaila social media. Nga naay gipadala nga usa ka box nya naay mga ngalan didto. Usa na inana. Amen ba? Amen. Gagmay ra kaay ng mga butanga. Pero kung kapilan ta ana, naay mga dagkong butang nga ipiyal sa Ginoo. Lamang magsugod na sa ato ang disiplina. So ang ato karong buhaton mga kaigsunan mao ni. Ay na. Mao ni ang atong buhaton. Dili nato kalimtan ang atong responsibilidad. Ikaw nga amahan, ikaw nga inahan, doon na kay papel nga dili dapat nimo kalimtan. Dad-a kanunay ang pulong sa Dios diha sa imong balay. Praktikal nga buhaton mao ni. Dana tay programa. Naninguha ug naningkamot ko nga makabalik ta adlaw-adlaw sa atong programa. Unya ang atong programa gipagaan o gipasayon sa Ginoo. Naatay mga transistor radio. Kinsa may walay transistor radio? Katong naay mga transistor radio, gamita to. Aron madunggan diha kanunay ang mga mensahe sa Ginoo sa kanta ug sa wali diha sa inyong balay. Mailhan nimo ang balay nga tinuod nga Kristohanon or nagkat-on sa pagka-Kristohanon kay madunggan sa imong Pinoy-anan ang mga awit makalangit. Amen? Mga awit makalangit. Unya, ang Dios nakasabot kung ang imuhang Pinoy-anan dili parehong Kristohanon. Ang asawa dili Kristohanon, ang bana Kristohanon, or ang ba-asawa Kristohanon or ang bana Kristohanon, siyempre magkaguliyang na ang naasa sounds diya sa balay. Naagil inana, no? Pero dili na mao'y problema. Importante, naningkamot sad ka nga mutudlo kas pulong sa Ginoo sa imong mga anak. Samtang napahigayon. Amen? Mabuhat ba nato? Lisod man pero ipadayon. Amen? Lisod pero hinahinay. Sa mga mama, padungga kanunay ang inyong mga anak sa mga mensahe nga iya ni Lord. Sa mga awit makalangit, labi na kanang kugus-kuguson pa, nindot kay na. Uy, tinuod na. Kanang mga wala pang tay buntis na diri. No? Samtang kare ato ang malabot nga kuan, kanang couples. No, hapit na. Ako nadunggan nga nangandoy og 4 nga mga bata, ha? Chismoso mo po din eh. Ako lang klaro ba? Samtang gamay pa, no? Dahil sa kung naakay naihatag ni Lord, no? Nya padungga kanunay ug na patukara ang imuhang laptop, patukara ang imong cellphone, ilayo lang para layo sa kuan. Importante makadungog ang imong bibi, no? Sa pulong sa Ginoo ug sa mga awit. Tinuod na, maminaw na sila. Ayaw og
Dili lang si Day Chari, kitang tanan. Dili na to tugutan nga atong mga anak nga ang ilahang makatunan kalibutan, mga worldly songs. Kay kung mga worldly song, inig adto na sa gawas, manarbaho na sila, dili sila hilasan sa mga worldly song kung naanad sila. Inig naanay disco, maganaana, dahil na lang tiil. Nga naman, wala man ma-practice diya sa balay. Pero kung na-practice sa balay, kung naay mga worldly song, hilasan na sila. Pero kung naay mga godly song kanang pangginoo nga kanta, uy nindot na musayaw, mingaw na sila sa pagsimba. Og maunay mga tao nga giandaman sa Ginoo panalangin. Amen ba? Tanawa si Jose. Wala siya malimot ni Lord. Bisag asa siya. Wala niya kalimti ang Ginoo. Natay mga kaigsunan nga nakaadto nas nagkalaing mga lugar kani naapakaron sila sa laing mga nasod pero wala nila kalimti ang paghalad para ni Lord. Ato pakpakan ng Ginoo. Nya damor ka nga mo sabitar sa Ginoo, damor ang Dios nga mo padala sa iyang saad. Mo pasinati sa mga saad. Imagine ha, kung tahuro na to ang Dios, ang tanan mo tahuro na to ang Dios. Kung tahuro na to ang Dios, maangko na to ang tanang panalangin. Ug dili na pakyason sa Ginoo. Muna nga kung ikaw amahan, kung ikaw inahan, yes, lisod man nimo ang pag-communicate sa imong anak. Naamay ato mga igsoon nga lisod pag-communicate silang anak. Yes, ang Ginoo nakasabot ana. Pero tabangi ang imong kaugalingon, ngiingon nga amahan o inahan nga mosuporta gyud ka sa imong anak. Kung buhaton nimo ni, i-bless ka sa imong i-bless ka sa Ginoo ug ang imong anak i-bless na ni Lord. Amen. Naatuod tay pag-ampo, pero ayaw kalimti na kay dapat pagkuki. Kay sige tag pangayo ni Lord, blessing. Pero atong response, ang atong action, dili blessing. Course, walay mahitabo. Pero kung nag-ampo ka ni Lord, Lord, panalangini ko, panalangini ang akong mga anak. Unya ang imuhang response sa mensahe sa Dios, makapalipay sa Ginoo. Last nga bersikulo na sa Salmo 37:4. Kanang makapalipay gyud sa Ginoo mo'y pinaka atong exercise. Salmo 37:4. Ingon siya, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo. Niya hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Di ba? Kita nangandoy ta nga puhon ang atong mga anak, labi na sa mga bag-o ni graduate, no? Nya napag yung mga ni graduate pa atong last year pag yon, atong last year pag yon. Nga ang ilahang kinabuhi mga kaigsunan ilang time bililhon. Gamito na nila para pagkabuot sa saad sa Ginoo nga panalangin. Ikaw ug ako nangandoy tag panalangin. Kay damurtang panalanginan, damurtang maka-alagad ni Lord. Tinuod na. Amen. Mo na nga start ta og kanang unsay naa nato karon. Magamay man og madako, dapat kapiyalan ta. Ang tanan may kapiyalan. Unsay gingon kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas dako. Kung gamay pa imong trabaho, gamay pa ang butang ana nimo, ihalad na sa Ginoo. Pangayog giya, Lord, tabangi ko ani nga sa paagi nga pagbuhat ako ani, mahimaya ka, malagaran ka. Kay damor nimong alagaran ang Dios sa tanang butang ana nimo, damor ka niyang iblas. Amen. Inuna, damor ka niyang iblas. Ni ayaw kalimti ang pagtahod. Ang word pagtahod, gihimo nato ang atong responsibilidad. Naman tayo responsibilidad. Ang amahan, inahan, mga ginikanan, mga anak. Ang mga anak mutahod sa amahan, i-bless na sa Ginoo. Ni ayaw kalimti ang pulong pagtahod. Ang tanay mong pagtahod. Nya ini mong tapad, tahura, sunda ang imong responsibilidad. O niya, katong mga naay mga kinugos. Kumusta man taon to inyong mga kinugos? Kumusta hasan? Lisod pud kaayo, labi nagnaanaroy buntis. Nya, mo ingon, ako'y kugos, ako'y kugos, ako'y kugos. Nya inig kadagko, naasa man tong imuhang dasiga, sa inig kadagko na, dasiga pud sa tanunaw kay panahon. Dad-apo diri sa simbahan. Amen?
Katong imong mga kinugo sala, pangumustaha ina nga manimba ta. Kanus ama nato na mabuhat. Karong buhi pa. Amen. Di ba liliay mo hang tapad lingi ada ba buhi na. O makabuhat pa na. Basta kay mo pitok-pitok pa ng mata. Buhi para makabuhat pa na. So naapay paglaom, naapay pag-asa sa panalangin nga giandam ni Lord sa matag usa. Manindog ta ug atong pangayoon sa Ginoo nga ang mga mensahe nga ato karong nasabtan atong buhaton. Dili lang kaigo lang natong palabyon ug ato rang kalimtan. Ingnon nato ang Ginoo, Lord, ibutang sa akong kasing-kasing ni mga mensahe. Isa na to tumakamot. Amahan namo nga Dios nga makakagahom. Salamat o Dios sa imo mga pulog, mga mensahe. Nga imo kaming gipahinumduman sa amo ang mga buluhaton, kaakuhan o responsibilidad sa matag usa, labi na gyud sa mga ginikanan, amahan o ginahan. Doon na may mga responsibilidad o kaakuhan sa tagsa-tagsan amo kay kinabuhi. Diin kun amo kining ampingan o buhaton, mag-abli kinig panalangin nga sumala sa imong mga saad. Busa amahan, dasiga ang mga inahan, amahan, o katong mga nagpakaamahan, nagpakainahan, o mga ninong ug ninang Ginoo, salamat Lord, nga ikaw o Dios magadasig, o ang unsa may mga pulong nga among karong nasabtan, tabangi kami sa pagkinbuhi niini, nga dili lamang kutob sa pagpaminaw, kundi sa pag-apply niining tanan. Kay nasayod kami, nga naami mga butang nga amoa, sumala sa imo ang mga pulong, mao ang mga ganti. Salamat o Dios sa imong mga pulong mga mensahe nga nagpanalangin ka namo, diin among nahinumduman ang unsay angay namong buhaton sa among pagpangita sa imong mga saad o panalangin, diin imong gipaabot sa matag usa. We declare blessing, amahan. I declare blessing sa tanan nga niya karon, usa ko mga ikigsunan nga nakiguduyog nakiguban pinaagi sa pulong mo kinabuhi ko. I-bless usab sila sa imo sama sa imong pagpanalangin kanamo. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, amen. Ay na imong tapad, dili paulahi ang tanan. No? Dili paulahi gyud ang tanan. Blessing is all open. Amen. So, dalaygon ang pulong sa Ginoo nga gipaabot sa matag usa kanato niini sayo sa kahudtuon. Nya adto ta sa lain nga bahin mao ang paghatag sa atong mahigugmaong halad, tithes and offering, o atong ihalad diha sa atong buhi nga Dios. Sa matag adlaw sa among mga panginahanglan, O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan.
ta sa pagpamarog mga kaigsuonan ko sa Ginoo ug adto ta sa pagampo alang sa tithes and offering. Labing gamhanan ang mga Dios na ining sayo sa kahaponon. Aniya kami usab Lord nagaduol nga na kanimo bisan pa Lord na ini sa labianon nga bahin nga naa sa mga tubangan amahan, sa mga kamot nga na nagtunol amahan, sa bisan unsa nga ilang gipangawaan ini Lord God, mga source na ining tanan Ginoo. Padayon ka Ginoo magabubo sa mga pinilo-pilo nga panalangin Ginoo ug sa ilang pagpanarbaho, manegosyo man amahan. Lord, ikaw o Dios maghatag kanunay og mga pinasahi nga pabor sa ilang gikuhaan niini Ginoo. O Lord, nga sa ilang gikuhaan niini Ginoo, labi na gyud Lord sa ilang pagmatinud-anon, Lord Jesus, paghatag para sa imuha Ginoo. Ikaw o Dios Ginoo matinud-anon usab Ginoo nga mo panalangin, mubalos kanila sa mga pilo-pilo nga panalangin amahan. I-bless Ginoo nga kini gamiton kini Ginoo sa ministry nga imong gibiyag kanamo Lord Jesus sa matag usa namo nga kinabuhi amahan. Pagpalambo Lord Jesus sa buluhaton nga imong gibiyag kanamo. Guyog niining maong katawhan, Church of the Disciple of Jesus Christ Ginoo family. Padayon nimo silang i-bless kaming tanan, i-sustain Ginoo. O kadunay kaming malipayon Lord God sa pagbuhat Ginoo sa imong sugo diri sa amoa nga mo panalangin kaamahan sa mga tao nga wala mapugos hinuon malipayon Ginoo sa pagbuhat sa mga buluhaton nga imong gipiyal sa matag usa kanamo. Kay sa unahan Ginoo Lord, ikaw ang Dios magaganti ni ining tanan. Kini among gipasalamatan diha lamang sa imong pangalan, sa ngalan ni Jesus. Amen. So ato tas mga pagpahibalo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang mo presider karong umaabot Domingo kay si Ate Madeline. Unya ang opening prayer kay si Brad Albert o ang scripture reading kay si Ses Cora. Unya ang testimony kay si Brother Lito. Unya ang special number kay ang tanang mga kabatanunan. So sa gihapon mas maayo siguro ang amo ang klase i-move na lamang og Domingo kung okay ni Dechare kay ang mga bata ba sa giingon ni pastor nga kanang mga bata na ay magagiya, mas maayo among i-move og Domingo ang amo ang kanang Bible story sa mga bata. Okay ra nimo Dechar? Kay kung masabado may pud kay maka-appeal pud ang kang Jimmy matudluan pud sila sa kanang Bible story nga nagikan gid sa pulong sa Ginoo. Kay ubay-ubay man kung madomingo kaysa Sabado. Kay kanang napoy isahay nga naay mga kakulian ang mga mamag papa naay mga gimbuhaton nya ang mga anak dili biya pud na nila basta-basta nga ipaari kung di sila mohatod. So inigwali ini timing na lang namo inigwali magsugod kay diha man pud sila kanang kuan ba luoy pud sila ba samtang gagmay pa pud sila kanang masabtan pud nila ang kanang sa pag-alaga diha sa Ginoo pagsimba niya napoy fix nga para sa mga bata kay kung ato silang i-appeal sa atoa kay di man sila kasabot usay sa lalom na kaayo nga mga mensahe lalom na nga mga pagpasabot mga pulong sa Ginoo so naa pud nay pang bata so mauna na unya karon kay kanang disciple training man nato unya si pastor mo padayon ani kuan kay akong plano kay namatay manggod ang igso ang bana sa among igso ang bana ni Bikilen ang kanang kapuyo niya ba kay wala pa man pud sila kasal pero bisag wala sila kasal tungod sa ilang gadugayon na pud nilang pakig-uban ba kasal na malay kulang tungod kay aduna may mga kakulian nya naabot man to yung patayng lawas diya pag Bernice sa Chapel Central diya Malabuyok unya wala pa man jud mi mo adto kay kuan man bati man sad kistanan nga moadto dito niya ini kaugma simba niya mahago bitaw ta kay layo ba ang travel mga do kung magmotor ay magsakyanan mga 1 hour jud na unya labi nagloaded kaayo so plano na mo
kung kinsay makakuyog, labi na gyud sa akong pamilya, kanang inaron o wala po'y init, kay ug maadto po ta dito gabi niya, kanang di biya po ingon nga, maadto, igo ra pong mutanaw, magkuan niya, muduyog putas gamay sa ilang, kanang kasubo ba po sa ilang kasing-kasing, mo hatag putak panahon gamay dito. So, kuan, kanang, kung kuan, masabutan po na mo, kanang mga tumi, kanang mga on pa man, mga taod-taod, kanang magpakita po dito kay unsa po isulti sa mga nitabang mga nang dili nila kadugo, unsa pa na nga pag umangkon biya na namo, nya mo ana po na nga asa nam ditong eskaluktuga, ana nya dugo jud kay na namo ba nya kanang pag umangkon jud kay namo ni naguna man gani dito nga kaila kumari ra ko, mga kumaring-maring ra nila ni duyog jud sa ilang kasubo sa kasing-kasing nya muna nga dili na lang pud mi namo dugayon kay kung naadto pud mi gahapon mag-prepare man ta karon good simba nya mahago nya kanang mas maayo mo ginang musimba ta nga abtik ita kay kung naabitaw tayong gibuhaton sa atoa abtik makitak paminsar saan na to pagsikot-sikot so para sa Ginoo mindot nga fresh ang imong huna-huna nga karong adlaw nga atubang ta sa Ginoo nga daygo na to siya simbahon sa tibok natong kusog nga walay luya-luya. Amen. So mao na kung duga nga kuan ni pastor unsay iyahang mga announcement pa. Sa announcement, dili na to kalimtan no ang pre-request. Ako mo dala aning pre-request si Agaw Antonio no, John Dinoyo napagyapon siya sa Chongwa katong nabali ang ihang upat ka bukog niya siyang tiil. O niya ato ang dadon sa mga pag-ampo, umana siya opera gaw no. So nga ang Dios maga-provide ibin sa ihang mga gikinahanglan nga sa bill. Nya padayon po natong iampo ang ato ang simbahan dito sa Giholngan nga ang mga kaigsonan dito manaang kadasig abisan na apakaron sila sa balay nagtiguman pero naanay yuta nga tukuranan sa simbahan. Unya katupod si Brother Jumar nga natambog nahulog taon dito sa gikan sa kuan atop nya nahug diri sa stage nga nakuhaan og tulo ka tango masiguro diri atot pong iampo nga kanang okay ra man jud noon ang iyang ulo pero mao lagi na nabangag to dire ato pong iampo makatabang pud ta bisag gamay kanang makuan kanang mapustiso bitaw. Ato ang siguro nang makapadala siguro tagamay anak dito o niya sa para siya postiso ato nang dili lang sa pagampo nato nga matabangan kun dili kita mismo padala siguro tagamay anak makuha lang ta dire sa simbahan. Kay worship team gyud to siya niya presidente sa worship team niya connected to sa atong simbahan. So mo nay ako gitingon nasa akong kasing-kasing unya paday na itong iampo ang kasubanan no, sa pagumangkon sa akong asawa, ang kapuyo sa pagumangkon sa akong asawa, naroon sa Kuan Chapel sa Malabuyog di Indihaya. Nga atong iampo nga ang mga kadugo sa atong tawhana, bisan og makahatag na lang pod presensya ba, no? Makaabot diha nga dili pod mura pod og murag baliwala na lang pod nila. Atong iampo nga bisag itagsa makapaabot pud og sa mga mensahe before ilubong before ato dito sa menteryo. Unya dugan ang atong ampo sad atong preparation sa Thanksgiving sa Tumunoy karong Mayo 30. Unya kinsay makakuyog para mahibaw-an nato pila gyud ang makakuyog. Maningkamot ko nga maayo na kurong si manahona ang sakyanan. Ang usang kasakyanan kay kulangan man na siya gutter pump, fuel pump. Ako nang kuanon para duha ka buok sakyanan kay si Marvin na magani si Brad Sirapin para duha ka buok sakyanan mo adto tag Tumunoy. Nya adto ta. Nya karong Mayo 30. Kinsa kuno makakuyog kay naay nintawag sad namo nga mahibaw-an ang preparation nila dito ba ang budget kung pilay makakuyog ikan dire. So siguro ako number 1 mo adto gyud ko.
Kinsa may willing mo kuyog anang Mayo 30 sa Thanksgiving nato sa simbahan dito sa Tumunoy nga gidala ni Pastor Fat Bersamira. So kinsa kunoy mo kuyog? Atong giatuan nato last year ba? Sige sa may mo kuyog, pila man ta ka buok? Duhara? Kinsa man? Okay, yen. Kinsa pa? Kay apit tag pangaligo ining uli. Kuyog kagaw? Oh. Sige, kinsa pa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kinsa pa? Namurag na po. Sige. Ato rat putang padayon sa group chat. Group chat lang tas, JC. Kaya ang uban nagduha-duha. Mo ato ba kog di? Sige. Unya, mukuha siguro ta sa sa simbahan para tabang sa dito sa Thanksgiving. Murag soft drink siguro ato para maamot-amot, makatabang pagan. Amo ko ang kag soft drinks. Uy, na ato igsuon, no? Ato pagpakan ng Ginoo. Usa ka ganta nga soft drinks. Soft drinks. 1,500. Uy, ato pagpakan ng Ginoo. At kinsa may mo amot pa. Bitaw, no? Tungod sa dagang itabangan sa iblis ka sa Ginoo iblis ka sa Ginoo, no? Amo na iyahang pamaagi gyud. Katong muamot, dito na lang sa GCash, okay, sa dire la communication sa kuha. Natay 1.5 nga atong iamot o niya siguro sa treasurer, no? Mukuha niya tabi sa kato ka Jomar, mo gyud ako ang naasa ko mensahe. Sige. Isa na to ikuan, padala kung ready na siya magpa-post dito. Luoy ko kay worship leader man gud siya, pwede siyang movies, pwede siyang mukanta, song lead man gud siya, nya presidente sa music team. Nya hungaw naman na kung mukanta, wa nay tango. Mo na atong tabangan. Nya tong simbahan dito nakatabang, nakapadala na may tabang. Ato makaigsuonan sa disciple training usa man. Nagplano mi nga moadto sa haya karon, pero naa tay discipleship training karong hapon. Bilin lang ko. Kay para matuloy-tuloy ang atong discipleship. Ang moapil pod manguyog pod. Kisa may manguyog ko no. Manguyog man pod sila. Kuyog po, daghan. Sunod na lang ta, disciple, okay ra? Absent lang. Absent man po sigaw. Next Sunday ta, o wala na ilakaw. Sige, para maghugop ta dito. Sige. Kay ugma, basi mo guta kabalo, sayo po, no, ihatod. So, wala lang sa takaron. Niayaw na inyo to ka. Kisay may nakamemorize yung Mateo hangtod Revelation. Uy, memorize na ha. So good na ha, memorize na mo. Mateo hangtod, apil niya, disciple day. Apil niya. Nya, memorize og Mateo hangtod sa gipadayag. Mga ngalan ras libro, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, dayong buhat, Roma, 1 and 2 Corinthians, Galacia, hangtod na sa gipadayag. Wala na yung mga kuan? Paibalo? Wala na? Nya iampo day nato mga kaigsunan nga karong tuiga karong tuiga ba nga ini ka 3rd anniversary kani makuan na ni siya makisami na ni atong iampo. Lord, ang among simbahan wala mi muluag ni wala mi mo pahuway sa pagpanindot kay para ninimo. Ato ning ikisami kay pag naay mga ulan dili kay ta saba ang kining ulan, no? Wa may imposible ni Lord nga i-provide sa Ginoo kisami, i-provide man gani niya tanan, no? Ato pakpakan ang Ginoo, no? Kisami na lay kulang. So nanay kisami nindot na kayo. Nya sa mga worship team diri, magsabot man sa akong asawa kay kanang sit up siguro tanan. Sit up. Nya karon wala say disciple o niya Mayo 30 anniversary sa Tumunoy
Unya na ay 1.5 nga ipakuan para sa soft drinks. Salamat kay sa Ginoo. Unsa pa wala na ila ipahibalo? Wala na. So next week na lang yun ang training. Unya, best hangyo ko sa mga maestra sa mga bata, ang akong wali man gud diri 30 pataas man ang message. Pwede na ninyo ang tunga-tunga gadapit or panapos na dadon na ninyo ang inyong magigtudlo ang mga bata diri para maka-appeal sad sa closing or kaha sa kuan ana. Oh, sige. Like sa upra gyapon. So wala na ipahibalo. Ato tas pagpanindog, ato ang pasalamatan ng Dios sa iyahang pagkamaayo. Unya, kuyog nato ang ato mga kaigsunan gikan sa nagkalay mga lugar, si Julito sa Canada, si kani Uwi, si Rilme, atong dados mga pagampo, pasalamat sa Ginoo. Nya si Regina Aporto, si Sir Gingging, Sister Rosan, si Pastor Carmen, daghan pa gyud kaayo no. Salamat kay sa Ginoo, Sister Susana. So, dadon na to sila sa mga pag-ampo ato mga kaigsunan nga nakigduyog o nakiguban sa to pagsimba. To isa to mga kamot, maginampuay ta o dili na to kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo. Amahan mo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa mga panalangin, mga pulong nga mong nadawat na angkon ining tagnaa. Salamat Ginoo sa imong paggiyaw pagtudlo sa pagdumala sa among kinabuhi diha sa tagsa-tagsa namo kapinuy-anan nganhin nasa mo ang tigumanan sa pagsimba namo kanimo. Bisan pa sa mga kaigsuonan nga naa karon sa nagalaing mga lugar o nagalaing mga nasod, dili man namo matagsa-tagsa ang ilang ngalan. Apan nasayod kami nga ikaw ang Dios nakakita nasayod sa ilang una kasing-kasing mga tinguhag mga pangandoy sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi Pinoy-anan. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nagauban nagatabang kanila. Kanamo nga niya karon og sa tibuok katawhan sa tibuok kalibutan Lord, salamat sa imong pagpanalangin. Niining si Manang imong gidugang sa among kinabuhi. Salamat Lord ikaw magauban. Sunod Domingo ikaw o Dios dasig kanunay sa among kinabuhi protection nga sunod Domingo mag-uban usab kami sa paghalad sa among kinabuhi diha kanimo lamang. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban, magaproteksyon o magatudlo kanunay, magapanalangin kanamo. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, sa gugma sa Dios Amahan, sa pakikiusa sa balang espiritu gikan niining adlaw hangtod sa sunod Domingo ug sa pagbalik sa among Ginoong Hesus, Amahan uban ni kami ug supply ang matag usa sa pangalan ni Ginoong Hesus. In Jesus name. Amen. Og amen. Inig lamano nimo sa imong igsuon ina nga gablas. Nya magpasalamat tayo sa Ginoo sa pagkaon. Sa pan, amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat Lord nini maong pan nga amo karong ambitan. Ikaw Dios magablas, ikaw Dios panalangin ini bisan pa sa tubig nga among pagaimnon, ikaw Dios magapanalangin nga ang tanan makahatag medisina sustansya kabas ug himo ang medisina sa among lawas. In Jesus name. Amen. Iniglamano nimo ina nga ayaw kalimti ang imong responsibilidad. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa pagtuo, daaygon ta ang Dios. Nakita ta, ugma, nakuntak, kasi kakalive.
ang may klase. Kasi sa iyo kalimti ang imong responsibilidad, makapaabli na sa kanila. Sige,